dunay mga laing tinuhuan nagdaog Biblia. Unya, ang usa ka tinuhuan nagdaog dako kayong Rebulto. kahoy ribulto Rebulto. sa usa ka santos. Unya naglali sila kung ako dito sa laod, niingon ang laing tinuhuan, pre. Nagda ka man gid anang brand, nagda ka man gid anang imong dako kayong kahoy. Dako kayong larawan Dako sa larawan, Diyo Ginoo. nagpakadiyos-diyos. Di ay Biblia, may pagbabasa kas Biblia kay kini mo'y makaluwas nimo. Ito bag pud ang Katoliko nga. Hindi lang kay kining santos nga akong gituan, makaluwas usan is makaluwas nako. Yung Biblia, dili na makaluwas nimo, kining Biblia mo ni makaluwas sa tao. Ni abot man ang dakong cross. Santos to yung kita. Oh, santos katong dako kayong ribulto sa santos. Oo. Ngono. Kining santos pre, makatabang sa dina. Kay makadani sa atong pag-ampo ngadto sa atong Ginoo. Ingon ano. Hindi mo ikulaborito. Mo na, Bakir. Bijitor. Ihimo lang niya nga gabayan pag sa iyang pag-ampo nga dadon dito si ni Ginoong Kristo nga Pero- maluwas siya. Dili gud nga Dili mo siya Santos yung kato imong atubangon nga mao gito ang Oh, buwan mo dili. mo po. Nagampo lang nga ang Siya santos. gabayan. Ang imong Para- Dalon may pag-ampo dito sa Ginoo. ang imong Sige. pag-ampo madaan dito Bakir. sa Ginoo. Karon ni Pakiran ka luwas Ayaw ka. pagtuon na pre kay ang Diyos abubuan. Dili na makaluwas nimo ang kanang santos. Kining Biblia mo makaluwas nimo. Ning abot pa na akong unos pre. Pag-abot akong unos, hangtod gyud na limis ang pambot ug nalunod. Paglunod na, di, yes, laglangoy. Ang katong Katoliko, in taon nga nagdato yan santos, gihimo nga ba yan ang dako kayong santos, ribulto. Langoy sila, langoy. Karon ang Biblia pre kay nag-adam ang kabasa, nag-adam na magkaunlod. Di nihangyo na ang lain tinuan nga pre. Pagpunta ko, tabang ako. Di alam pre. Belum tahu to. Guniti lang imo makaluwas, guniti yun. Ayaw ko kaya ako diri, maniho ko nga maluwas ko. Maluwas ko siya, kaya ang iyang gigabayan ka itong dako kayong ribulto. Iya na lang po tingin luwas putong usa kay. Oo, adi. Di tayo naman. Iya, Kunit na lang dire. Tabangan lang sa diha. Diha na sa imong galingon niya, maniho na diha. Nag-anam magyud og kalunod. Nag-anam kay nabasa naman. Nag-anam nag-unlod. Awa na siya gabayan. Abi sa lumo. Noon. Lumos. Tabangan. Siya ingon bitaw ka pre kay dili gidi makaluwas. Makaluwas ni